Sa mga nahiusa nato sa live streaming, sa atong mga kaparian, pinunguluhan sa atong Vicar General, kanatong tanan, maayong gabi. On this fifth day after the Christmas day, the Church celebrates the Feast of the Holy Family. Ang atong pagsaulog niya ng pista sa Sagrada Pamilya, Jesus, Maria, ug Jose. Ug alang sa atong cathedral ug sa cathedral sa tanang nasod karon, gisaulog ang pagbukas sa tuig sa Hubilyo. After the Vatican at St. Peter has opened the Jubilee year on the 24th of December. And today, all the churches of the world, especially cathedrals, has opened their Jubilee year. This is a time of grace. This is a time of renewal and reflection, a special opportunity for us to deepen our relationship with God and with one another. Busa uban sa tema ni ining Hubilyo, Pilgrims of Hope, magpapanaw sa paglaom. Kita gidapit sa pagpamalandong isip katawhan sa Dios. Kitang mga Kristiyanos ug mga Katoliko nga mga magpapanaw sa pagtuo ug ang paglaom mao ang atong giya, mao ang atong kalig-on. Diha sa Bull of Induction nga gibasa partly kaganiha diha sa entrance, ang titulo mao nga Spes non confunded. Hope does not disappoint. Dili gayud kita pakyason niining paglauma. Nga gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa mga Kristiyano sa Roma, Roma 5:5 nga nagaingon, dili gayud kita pakyason niining paglauma, kay gibubo man sa Dios ang iyang gugma sulod sa atong mga kasing-kasing, pinaagi sa Espiritu Santo nga gasa sa Dios kanato. Adunay tulo ka mga punto nga buot nato pamalandungan niining pagbukas sa Hubilyo, uban sa tema sa paglaom ug niining kasinatian ni Hesus sa templo. Tulo ka mga punto. Una, the search for God. Second, listening and learning. And the third, the call to return. Una, the search for God. Ang pagpangita sa Dios. Ang panaw sa mahal nga Birhen Maria ug ni San Jose ngadto sa Jerusalem, nahugahulagway ni anang pagpangita sa Ginoo, pagtuman sa kabubuton sa Dios. So, they went to Jerusalem for that tradition and part of their religion. And this, what happens? Nga ni anang maong hitabo si Jesus sa nag-edad pa siya 12 nawala sa ila nga panon. So they traveled to the temple, a temple where a place heaven meets earth, where the faithful gather to encounter the divine. Ug mao nga unsa kabililhon ang templo sa Jerusalem alang sa mga Israelita. Ug sa mga ilang gipangita si Hesus sa masaba ug busy nga kahimtang sa syudad, kita usab gitawag sa pagpangita sa Ginoo. Diha taliwala sa atong masaba ug busy
nga panginabuhi. To seek God in the midst of our busy lives. Sa atong pagpadulong diri kaganiha sa atong prosesyon, atong masinati unsa kabisi sa mga tao. Dili lang ang kabisi sa trapiko, apan ang panginabuhi sa mga tao. Atong nadungog ang mga sounds sa mga palibot nga diin nagadapit kanato sa ilang mga tindahan. Mga matawag nato mga timaan sa kabisi sa panginabuhi. Pero dinhi gipakita kanato nga nianang pagpangita ni Jose ug Maria sa batang Hesus taliwala ni anang kabisi nga dakbayan. Mao kanidi ay ang pagdapit usab kanato. Nga sa kahimtang nga wala sila kawad-i sa paglaom, sa pagpadayon sa pagpangita, nga sila puno sa paglaom, niya ng presensya sa Ginoo sa pagpadayon, taliwala sa walay kasiguruan nga ilang makita. So they cling to hope. Hope nga ilang makita ang batang Hesus. Taliwala niya ng maong kabisi, kasaba nga kahimtang sa syudad. Ug dinhi usab, gidapit kita, nga niya ng taliwala sa kabisi nato sa kinabuhi ug panginabuhi. Dili unta day kita makalimot sa pagpangita sa Ginoo. To seek God in the midst of our busy lives is to remind us that our work is not our God. Nga ang atong trabaho, dili unta nato himuon nga Ginoo. Pero ang atong trabaho nahimong instrumento kanato diha nga atong masinati ang kamanggihatagon, ang kamaluluyon, ang kaayo sa Ginoo. This is to search for God. Ang ikaduha, listening and learning. Sa pagpaminaw ug pagkat-on. Sa dihang ilang nakit-an si Jesus, siya nakaplagan nila nga nagalingkod uban sa mga magtutudlo, namati ug nangutana. Lucas 2:46. Dinhi nagapadayag kanato nga kining atong panaw nagkinahanglan og pagpaminaw. Pagpaminaw sa pulong sa Dios, pagpaminaw sa pagtulunan sa simbahan, pagpaminaw sa usag-usa. This is what it means to be a pilgrim. Nga adunay panahon sa pagpaminaw, adunay panahon sa pagkat-on. Jesus, even at his young age, displays this attitude. The value of being open to learning and understanding. Mga kining hubiliyo, nagadapit ka nato, ni anang hiyas sa pagkamapaubsanon, aron kita mudawat nga wala kitay tubag ni anang tanan nga pangutana ug panginahanglan sa panaw sa kinabuhi. That is how we value each one. Diha ba sa panimalay nga bisan pa man ang bata aduna say ikatampo diha sa maong kahimtang sa pamilya. Ug nga ang ginikanan, nga ang paghigugma sa ilang mga anak, dili lang unta pagpakita, diha sa paghatag kanila unsay ilang gusto, labi na unsay latest, unsay uso, pero labaw sa tanan, ang pagtudlo kanila sa pagtuo. This requires
listening, and learning. Mo nga kini usab unta modala kanato nga diha sa pamilya aduna unta kitay panahon that there will be a space in our lives, in our family for prayer, reflection, and dialogue. Ni ining maong tuig sa hubiliyo kita gidapit ni ana. O ang ikatulo, the call to return. Ang tawag sa pagbalik. Giingon sa atong Ebanghelyo sa Lucas 2:51, mipauli si Jesus sa Nazaret, uban kanila, ug nagmasinugtanon siya kanila. This return signifies not just a physical journey, but also a spiritual one. Kining pagpauli, dili lang nagkahulugan, ug pag-uban balik sa iyang ginikanan, apan usab ang hagit sa pagbalik loob. So kanang giingon, og mipauli uban kanila sa pagbalik, dili lang di ayo siya kapag uban balik, pero pagbalik loob. Kaya ang pagbalik usaman ka imbitasyon sa pag-alim sa mga samad ug pagpasaylo sa mga sala. Mao nga ang tuig sa hubiliyo usa-usab katawag sa pagbalik. Mga diha sa panahon sa kumpisal, diha sa panahon sa pagkalawat, ug diha sa atong pag-ampo sa intensyon sa atong Santo Papa, kita unta makaangkon niya ng indulhensya ang pagpasaylo sa atong mga ang pagpasaylo ug paghatag ni anang grasya, ni anang sala nga atong nga napasaylo na diha sa kumpisal, apan aduna pay kabugat nga nagauban ni ini. Mao nga ni anang tinguha nato sa pagbalik ngadto sa Ginoo, nahimo kini nga kahigayunan sa usa ka grasya. Busa ang paglaom nga atong pagahuptan ug ipalig-on, mao ay nga mahimo kitang instrumento sa grasya sa kalig-on ngadto usab sa uban. Dili nato tugutan ang mga toxic nga kinaiya nga mo'y mugiya sa atong panaw, apan di ay ang mga kinaiya nga nagapadayag sa panag-uban. Adunay mga kinaiya nato nga toxic nga nagapanaw. Munang duna kitay mga kasinatian, nagkauban tuod ta, pero pagtalikod, nagdumtanay. Nagkauban tuod ta, pero pagtalikod, nagdautay. Nagkauban tuod ta, apan wala magtingganay. Nagkauban tuod ta, bason sa atong panimalay, no? Pero nagtapigay tagsudan, no? Bitaw. Usa kapag dapit ka nato, nga taliwala diadto sa atong mga kahuyangon ug kakulangon, niining tuig sa hubiliyo, gipakita ka nato nga kita magpapanaw. Magpapanaw nga puno sa paglaom. Busa, niining kahimta nato atong hinumduman nga mahimo usab unta kitang instrumento sa mga sa paglaom kanila nga mga nabiktima, no? Usahay dili lang sa kahimtang politikal, no? Sa atong mga igsoon, apan usab, no? Diha sa mga kahimtang nga nagpasulabi ang gitawag nato nga mga pagdumot. Mao nga
mahimo unta kitang instrumento sa kaayo. Mahimo unta kitang instrumento sa pasaylo. Ug labaw sa tanan, mahimo ta untang instrumento sa paglaom kanila nga nawad-an niini. Busa niining pagbukas sa Hubileo, niining pista sa Sagrada Pamilya, ato untang makita nga kita usa ka pamilya, pamilya nga nagapanaw ngadto sa kahingpitan sa gugma sa langitong Amahan. Ug muumol unta kanato og katilingban nga nahigugma sa Ginoo ug nagpakabana sa atong isig katao, pinaagi sa mga buhat sa katarong ug kaangayan, ug hugot ang paglaom nga sa panahon sa kalisdanan labi na ikaw, ako makasinati nga nagkauban ug wala mag-inusara. So we walk as pilgrims of hope, trusting in the promise that God is with us in our journey, guiding us every step of the way. Malipayon og puno sa paglaom kita nga magapanaw, malipayong Pasko og sa kada pamilya, malipayong pagsaulog sa kabalaan sa tag sa kapamilya, taliwala sa mga kahuyangon ug kakulangon. Atong daygon ang Dios alang sa tag sa nato ka mga pamilya.